May gabi kanatong tanan mga kahigalaan o mga kaigsunan. O happy Sabbath usab natong tanan. So niabot na gyud ang panahon nga masinati nato mga kahigalaan ang pinasahi nga adlaw nga ipapahulay nga gihatag sa Ginoo sumala sa atong natun-an sa miaging gabi. So masinati nato karon ang pagsugod karon nga pagpahulay hantod ugmang adlaw sa tibuok kay pagsalop hantod sa pagsalop ang gihatag sa Ginoo nato aron atong mapahulayan kamo ni ang panalanginan usab. So manang usan ni kadako nga espesyal nga adlaw og at the same time gibalaan pagyud sa atong magbubuhat makaigsunan mga kagalaan nga maopoy magbubuhat nga naghimo gyud sa matag pamilya kung unsa nga naa nato sa pagkakaron. Munang atong ipadayon ang ato ang pagtulon-an ning karon nga kagabion akong gipasalamatan usab ang pamilya Abayan nga naghimo usab sa ilahang pagrender sa alawiton alang sa Ginoo ug alang usab kanato. So kanunay ang ato mga alawiton sukad sa pagsugod ug hantod karon kanunay nagahisgot makaigsunan makagalaan nga naa gyud Dios na ay Hesus nga ato ang madangpan sa kanunay naa siya kanunay gyud mao na nga di ta mabalaka kay ang atong marriage counselor sugod pagid sa sinugdanan sa atong gihimo nga pagtulon-an alas pagpalig-on sa akong pamilya, sa inyong pamilya, karon og sa eternidad or sa kahangturan, maugyod si Ginoong Hesus. Ug ato nga nahinumduman nga kanunay ang ato nga manual nga ginagamit, maugyod ang balaan nga kasulatan. Mao nang sa kada nato pagisgot na agyoy mga teksto nga gikan sa Biblia kay mao may atong gigamit nga manual, the best manual alang sa ato nga pagtulon-an sa matag gabi. So sa malipayon nga pamilya mao ni ang ato nga gitinguha gyud. So sa miaging gabi nagisgot ta sa pito ka mga kamatuoran alang sa pito ka mga kamatuoran sa about sa sekso mga kaigsunan magkagalaan. So daghan tayo natunan, we are hoping nga ato tong ma-apply pod makaigsunan uban sa pagiya sa Ginoo. So karon nga kagabion ang ato ang pagahisgutan mao ni langga nagsabak ako ang milagro sa paglalang. Sa permiro bitaw ning basa nako murag lahi ang akong pagka ang intonation ba kung dire-diretsohon lang bitaw. So mauna siya ang ato nga topiko. Adunay kabahin kaigsunan kay galaan sa ato nga topic nga gihisgutan miaging gabi. Kay kani karon nagsabak naman. Okay. So resulta sa sekso nga ato nga gihisgutan. Magampo sa tamang kaigsunan. Ngayon tagiyas Ginoo. Balaan nga Diyos nas kita saan sa mga langit. Among gipasalamaton o Diyos ang lain na usab nga bahin sa pagkigisgot diya sa imong pulong alang sa pagpalambo, sa pagbaton, sa malipayon nga pamilya karon og sa kahangturan. Uban ni kami Ginoo ilabi na kanako nga magahisgot niini ang balang espiritu mo'y magagiya kanako, magapamulong ako nga sumala o Dios sa imuha nga katuyuan. Ug mauman usab sa mga kaigsunan kay galaan nga nagpaminaw niini amo nga klaro gyud Ginoo nga masabtan ang imo nga katuyuan labi na niini nga topiko niini nga taknas kagabion. Salamat o Dios sa imong kaayo sa ngalan ni Jesus nga among personal nga manluwas. Amen. So, ang una mauning ang sekso alang sa pagbugkos. So atong nakatunan nga ang sekso is alang gyud sa banding, alang sa paghiusa sa usa ka magtiayon. Matod pa dinhi sa Genesis 2:24 nga atong balikan
Tungod ni ini ang lalaki moipon sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. So, ikaduha nga punto nga ang sekso alang sa paglalang. So, ang katuyuan nganong gisugo tas Ginoo alang sa sekso tungod kay way laing tumong niini maog yun ang procreation, paglalang. Atong hinumduman magkaigsunan nga ang Dios nato maoy original nga creator. Dayon ang tao nahimo na siya nga procreator. So dapat nato na masabtan magkaigsunan na may kagalaan tungod kay ang ato di ay mga ginikanan silang tanan procreator. But pasabot representante sa Ginoo. Kung ang Ginoo mo ay naglalang nila ni Adan og iba, nan ang ato nga mga ginikanan usab maoy mga procreator nga maoy tinubdan usab nga ang tanang mga tao nalalang pinaagi sa magtiayon o sa gitawag nga sekso. Abi ni magkaigsunan, maunay pinakarason nga tahas nga gihatag sa ginikanan nato nga bisag unsa pa ka klase nga matang ang atong ginikanan, di kita pwede manamastamas sa ilang pagkaginikanan. Mo na gitawag nga dili na siya magkaigsuunan og gitawag nato nga relative, but it is an absolute, mga kaigsunan. Piho na siya. Bisag ang imong ginikanan nagunahuna ka nga irresponsable na kay sugarol, irresponsable na kay di ka mao manginabuhi, magsuporta sa mga kabataan, irresponsable na kay gi-abandon me. Wala gid tay katarungan, mga kaigsunan, nga manamastamas sa atong ginikanan. Kay unsay rason, they are procreator. Maura ng butanga nga dili gid nato pwede na malabuan. Mauna nga bisag unsa nga klase ang ginikanan nga naa ta karon, dili na pwede i-disregard nato kay tungod kay ingon ana sila nga i-disregard nato ang ilang pagkaginikanan. That is why magkinaunsa wa gitay katungod nga mo ingon ta sagdan ko na sa una bitang panahon gipasagdan man pud ko ana. No. Kana akong ginikanan sugarol man kaayo na, wa magali na mag-support namo. Di gihapon na. Labi na og mobalik og matiguwang na, dayon magpaatema na. Mo ingon na ra ba dayon ta? Ni ari na ka karon, balik na ka sa balay kay magpaariglar na ka. Asa makaadtong panahon nga baskog ka pa. Magkaigsunan, never gid dapat ta maghimo ni ana. Kay ngano? Maunay sugo sa Ginoo nga tahuron mo ang imong ginikanan or inahan og amahan. Unsa kali sumpay anang kondisyon? Aron magtaas ang imong kinabuhi. Tagaan ta mog kanang kasinatian gyud magkaigsunan. Katong akong auntie nga igsuon sa akong nanay, di gyud to ganahan sa ilahang nanay. Kay sayo to sila na ilo, sayo to sila nabiyaan sa ilang papa. Kani pong among lola po kita sa side sa akong mother side magkaigsuunan, nabinyo man po dayon og sayo, di nabiyaan niya ang iyang kaugalingon nga original nga mga kabataan. Wang akong nanay may kinamagwangan. Katong iyang manghod nga babae, pirtigyong sukua sa amo ang lola. Mauna nga sa panahon nga natigulang na ang among lola, di gid siya mo dawat. Dili ko anak, kay wa na siya mag-atiman ako. Kaya ang akong nanay raman to ang nag-atiman god, nagtaguyod sa akong sa iyang mga igsuon kay
Wala lagi, naminyo magsayo dahil wala man po dala kay pagkaminyo po sa among lula, perti man pong daghana ang iyang mga anak pod sa ikaduha. Sumo nang wala na. Abi ninyo magkaigsuunan, manghod rato kaayo sa akong nanay itong akong auntie. Abi ninyo, niuna gid siya og pahulay kaysa iyang inahan. Kaya ang akong lula, ang akong nanay, siyempre, Adventista man, o nakahibalog yun, o unsa bitaw ning ingunani, kami pod, kay usahay pod, mutukar gids pod si nanay, nga usahay, murag magbagut-but ba? Sa pag-atamen, atiman, kay labi kay, nabota man po to siya, maingon lagi akong inahan, huy, pagtarong yun kay, sa unang panahon, rabag yun, may rabag yun, o nagkatiman ka na mo, pero karon na, akadiri, o say, amang inon si nanay, nay, ayaw ba, kay mo ba ng inahan? So, manang mahilom ra po among inahan. Mauna nga, ang among lula, namatay to siya, didto gyud sa among balay, nga ang akong nanay o tatay ang nag-atiman. Mauna, tataw o klaro ang Biblia. Nga manamas-tamas galita sa itong ginikanan, kanang atong edad, pwede gina mubuon. Kaya nga naman, klaro man na, nga sugo, tahuro nimo ang imong ginikanan, amahan o ginahan, aron mo taas ang imong kinabuhi. That is why wala gitay katungod. Kay baliko nako. Ang atong parents, ang atong ginikanan, they are procreator. Representantes Ginoo isip creator gyud nga original mga kaigsunan. I hope so, bisag kanang sa atong mga live viewers karon kay naay tay gasunod di ay mga kaigsunan magkagilaan, bisag kamo diri pipilata dinhi, pero ang atong live viewers tapos mahumaning ato ang programa naay gaka-view ani 400 to 800 viewers mga kaigsunan. Muna ko moingon ko sa inyo mga kaigsunan nga naa karon or makakita nining ato ang live view live nga pagtulunan. Bisag unsa nga klase ang atong ginikanan, labiragwa ta makauyon, wa tay katungod sa dili pagrespeto nila kay they are all procreator sa Ginoo alang natong tanan. Kay ngano? Ang sekso alang sa paglalang. Okay. Dugang paniini sa Genesis 1:28, gipanalanginan sila sa Dios. Og mingon ang Diyos kanila, sumanay, og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta. Mao ni ang sugo sa sekso. Mga kaigsunan, mga kahigalaan. Sumaon ni siya. Mao na nga, ang pagbaton og mga kabataan, sugo kana sa Ginoo, mga kaigsunan, mga kahigalaan. Okay. Langga, or sa English, ani gibutang nila ito nga, honey, nagsabak ako, I'm pregnant. Kung walay kasal, o dili gusto og anak, kumbaga nag-ipon, way kasal, pero di gusto og anak, kana nga balita, daotan nga balita. Kung minyo, pero dili gusto og anak, daotan gihapon na nga balita. Manang naglibog ko, nagminyo, pero dili gusto og anak. Manang giingon, hinumduman nato og nagminyo ta, ang sekso, maugin na ang sunod na unya. Procreation man ang sunod anak. Adunay minyo, unya gusto og anak, maunay maayong balita. Abi ninyo manggod, sama ani. Kung Pebrero 14, ang lalaki magukod-gukod gina sa babae. Pero pag abot nas November 14, ang babae na mo'y nagukod sa lalaki. Nga naman, mabdos naman, nagsabak naman, unya kay dili kasal, di po gusto, maunang ang lalaki, sa sugod pa lang, nigukod. Pero kay ni mabdos naman, mukaritil na og dagan.
Mao na ang kasagarang gakahitabo kaigsunan sa gitawag nato nga premarital sex. Gahimo sa butang nga dili pa minyo. Pero naatay dapat hinumduman pod makaigsunan labiraani. Ayaw ninyo pugsa ang inyong anak, babae man malalaki, sa pagminyo tungod kay siya ni mabdos or buntis. Kung dili siya gusto, ayaw gyud pugsa. Nga naman, maurag hapon magbulag na. Kaya na may mga sirkumstansya nga nung ni mabdos na tungod lagi aning mga curiosity. Ari ba? Mao man na. Ni which, mingon po ang usa nga, sulay-sulay raman tong amo, nadayunan man. Natanawar ng sulay-sulay. Naunya, dili di ay mo, magminyo na lang mo kay buros man. Abi ninyo sa unang panahon, magunit pagalig kamot, ipakasal na gyud og pugos. Samot ng higburos. Di ba? Pero ang talambagon in reality, mga kaigsoon na maghigalaan, ang babae pa desisyonon gyud or malalaki man. Maski na ang babae gusto mo minyo, pero kung ang lalaki dili gali mo minyo, ayaw gyud pod ninyo og pugsa. Kay maura gihapon na. Magbulag lang gihapon na kay wala man sa plano. Mao na siya magkaigsunan mga kagalaan. Mao nang question. Likayan gyud ang premarital sex, pero kung moabot sa punto nga ang atong mga anak, inyong mga anak, nahitabuan sa ingon ani, dili rason nga paminyoon aron atong mapanilipdan ang bansagon sa pamilya. Wrong ang reputasyon. Kundili, atong i-consider mga kaigsuunan ang pagbati both sides sa lalaki o babae kung ready na bagid sila mag-uban. Kay problema ra gid gihapon na pagdating ng panahon. Ngano? Tan-awa ra ninyo ning kahimtang sa pagmabdos sa babae. Di nilalim. Sa unsang paagi ang pagsabak mahitabo. Sa unsang paagi magmabdos ang babae. Okay. Maunay, pagka-abdik man sab. Ditso din Ang ovary, makita ninyo dito repit magkaigsunan. Ang sperm na nagagipod diha tunga, fallopian tube, o oviduct, tama ba? Okay. May ni kay natay asawa nga nurse, hindi ta mapalpak, magyango gali insakto. Pag mulingo-lingo, di mao. Okay. Uterus, na diha. O ang ovum na dito dapit sa pinakikilid. Kausa sa matag bulan ang taguangkan mupagawas og usa ka itlog kung ovum. Sa babae na. Ang itlog muhinay-hinay na pagbiyahe subay sa tubo kung fallopian tube nga nagdiin naghulat pod ang sperm mo kung sperm manang sperm nga tuwa dito ovary egg to siya dito. Mudaga na siya. Alang sa pagpangandam, sa pagtagbo, o pagpatambok o fertilization sa itlog, o spermo, magtigom og dugo sa uterus. So na ay dugo sa uterus. Preparation sa pagtagbo sa egg, kung itlog o sa sperm, ang egg is babae, sa babae na siya nga cell, ang sperm is sa lalaki. Kung walay pagsamkon nga nahitabo, walay pag-abot, ang dugo ipagawas mo na hinungdan sa gitawag nga regla. Kay kana siya, kung dili na siya magamit, ingon ana ka maayo og yun ang ginuos pagplastada bitaw sa pagpanamkon, grabe yun, very technical. Mamingon nga tanghaga sa ingon ana ka pamaagi. Og di magamit, ipagawas. So mao na nga ang babae magregla gyud kay igsunan. So sa panahon sa sekso,
Ato naman hinisgutan, ang lalaki mupagawas sa iyang similya nga naglangkob og minilyon ka mga sperm o spermo. Ang mga sperm mo biyahe na siya makaigsunan subay sa tubo paingon sa taguangkan. Mo nang ganiha, musubay to siya sa tubo paingon sa taguangkan katong oviduct. Nagpangita sa itlog motong sa babae. Mao na nga karon kung insakto sa tempo kana gitawag nila nga fertile, usa ka lig-on nga espermo ang makigtagbo sa itlog ug patambok niini. Mao nang ma-fertilize kay magtagbo man sila. Kung ang sperm pod insakto gyud, kanang dili luya ba? Kay musugot tag sa dili na ay sperm nga luya pod. Mo na nga dili kalahutay patay. Ang nagpatambok nga itlog, kumbaga na fertilize, muadto sa taguangkan og didto mo pahiluna. Mao na nga dinha sila mo pahiluna anang taguangkan or uterus magkaigsunan. Mao na nga nagkinahanglan man og dugo. Kana amay gi-prepare nga dugo dito sa uterus. Mao nga ang binulan nga reglas babay muhonong. Mo nang mo inundahin ta, buros na kay naundang na ang regla. Sunod, ang pagsabak, gilayagan ko ya. Ang pagsabak nahitabo na. So mo na ni ang time nga ni mabdos og nagsabak na. So usa ka bag-ong kinabuhi nga nagsugod sa pagkinabuhi. Once magtagbo na ang egg cell o sperm cell, ma-fertilize siya, dinha magsugod ang bag-ong kinabuhi o nagsugod sa pagkinabuhi. Di ba o sa kinig ka milagro? Milagro. Di ba magkaigsunan mga kahigalaan? Unsay gidak-on sa itlog sa babae. Ngayon pa dire, ang egg cell, gamay pa niini ang tulpok. Makalilisang tulpok naghani pero gamay pa gyud. Tama, kay di maghali nato makitaan. Sunod. Unsa ang gitas-on sa espermo or kaning sperm sa lalaki? Maupod ni 1/500 sa usa ka pulgada. Perti pong gamaya. Di gid makitaan pod. Mana bisag unsa og lili, di gid nato kana makita naman nato na diha tungod man na sa kanang microscope. So mao na siya. Mo nang unsa ka kahibulungan ang Ginoo nga nagmugna ani. Di ba? May gali kay na science nga mapasabot nato. So ingon anak kagamay. Tulpok. So mao na nga sa Salmo 100 versikulo 3 ningon, ilhon ninyo nga si Jehova siya mao ang Dios. Siya mao ang nagbuhat kanato og kita mga iyaman. So, siya may creator, di ba? Gipaagi sa tao nga nahimong procreator. So, karon, sulod sa siyam ka bulan, mo nang di lalim ni, kay siyam ka bulan. Kaning nga agi ron og kamabdos nga naanay mga kabataan, inyo gid ning ma-imagine ron. Kung giunsa ninyo gibit-bit sulod sa siyam ka bulan. Sulod sa siyam ka bulan, ang bata magatubo sulod sa taguangkan sa iyang o sa inahan. Makaigsunan mga kaigalaan. Mao ni ang hitsuras taguangkan. Sa wala pa magsabak, ang gidak-on susama ra og chiko. Kailan mo chiko? Prutas na siya. Murag anak raman siguro na. Oh, anak. Igo lang masudlan og duha ka kutsara nga tubig. Wala pa na magsabak ha. Sa panahon nga magsabak na, mutaas kini, mulapad og mubaga og mutubo ngadto sa 20 ka pilo. Grabe gid ang Ginoo kag makahibulungan gyud. Sa kagamay, mo expand og 20 ka bisis. Ang iyang kapasidad ming tubo ngadto sa usa ka gatos ka pilo
masudla na kini og usa ka galon nga liquid. Di ba naa may liquid na dayon anak sa sulod? Sa sulod sa upat ngadto sa 6 ka semana, pagkatapos manganak, mukuyos kini pagbalik ngadto sa original nga gidak-on. Adi ba kahibulungan na nga sistema? Nga ang Ginoo gamay siya pero pwede pa dakuon ug mahuman pod pwede ra pod pabalikon. Okay. So karon dirita sa inunlan nga dapit sa inahan. Ang inunlan kini nagasumpay sa puya kung batong bata. Ngadto sa iyang inahan pinaagi sa pusod. Kini ang naghatag sa puya sa hangin ug sustansya samtang nagatangtang sa hugaw. Grabe ang Ginoo gyud. Naghatag og hangin, nagdinha pod ang sustansya, mao na nga kung unsay kaunon sa inahan, mao gyud pod ang kaunon sa bata sulod sa ilalom. Ang amniotic sac or amniotic fluid kanang gabalot bitaw diha, fluid ang sulod ana. Mao kini ang bag sa tubig nga naghatag og proteksyon sa paglihok-lihok sa bata kung kaning fetus, puya. Nga sa panahon nga naa siya diha, bahalag unsaon, mao na ang babae bisag unsang lihok-lihok, di gin matandog ang bata sa ilaw kay nganuman naglutaw-lutaw man sa tubig. Magkaigsunan, magkagalaan. Di ba grabe gid ni ang Ginoo gyud. So mao ning inunlan dapit sa puya o kani mao ang pusod diha mo agi ang pagkaon o ang paginawa. So mao ni ang puya nga giingon. Okay, so sudlan sa tubig kamo nang sa amniotic, mo is amniotic sac in which mao nang tubig po diha nga naa. Ang puya mugawas kasagaran ulo ang maguna, di ba? Pero naay usahay o bantiil. Pero kasagaran mo na siya ulo. Ang mga bukog sa bagol-bagol nagsaylo aron mo gamay ang gidakon sa ulo sa bata. Grabe gid ang Ginoo nga para lang igo gyud mo gawas siya. Pero lain naman yung mga bata aron kay di man ganahan mo gawas. Mupati ubod naman sa ilaw mo nang malisang ng mga inahan. Kay murag di naman ganahan manggawas. Munang kasagaran sisarya na lang gyud kay di naman mo gawas. Ug iya. Makarelate si Bina ana. Ang bag-ong nahimugso, mohimo sa iyang unang ginhawa nga maoy magpalihok sa iyang sistema. So paggawas, unang nga breathing sa bata. Ang pusod, putlon o ang inunlan ipagawas. Di ba kay paggawas sa bata, apil ang inunlan, putlon to siya. So karon, unsay may tabo, ang bata mo hilak, pero ang inahan mo pahiyom. Di ba? Malipay man ang mga inahan o ang bata. Magkagawas na usahay. Manang maglibog. Sa man to pagawas nga. Paggawas ra ba mahanginan ang bata mo dako naman. Nga sa paggawas pa anak ko numero paggamay. Pero pag mahanginan ang bata mo dako. Kay ikaw ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin, sa taguangkan sa akong inahan, imong gitabunan ako. Muhatag ako og pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungang uyamot ang pagbuhat kanako. Kahibulungan man ang imong buhat og kini hibaluan kaayo sa imong kalag, ang akong lawas wala hisalipdi gikan kanimo sa diha nga sa tago gibuhat ako. Sumpay, og sa pagbuhat nga kahibulungan didto sa mga dapit nga labing ubos sa yuta, sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata, og sa diha sa imong basahon na hesulat ang tanan. Bisan pagani ang mga adlaw nga natudlo alang kanako, sa diha nga wala pa'y miabot kanila, pagkabililhon usab sa imong mga hunahuna alang kanako o Dios. Atong makita kay igsoon na magkagalaan. Bisan sulod patas taguangkan ang Ginoo na sayod na gyud sa ato nga kinabuhi. Mao na nga ingon nana kakahibulungan kung giunsa ta pag
umol o giunsa ta paglalang. Giunsa ta paghimugso ni anang kalibutan na mauna nga bisag unsa pa nga klase ang ginikanan nga naata. Usaray rason nga dapat nato pasalamantan nga nakaabot ta ninyo ta nga naata karon nga nakatagamtam ta nakasinati ta og unsa ning kalibutan nga giingon. Mas kinagmoingon pa ta nga ingnon pa nato nga pirti manglabaran ay may pawa kumatawa ning kalibutan na. Gisulti ra nato kay sa panahon sa kalisod pero sa panahon sa kalipay di kita makahuna-huna ana. And all or every one of us is unique. Ug hunahunao na to, dumdumo na to ang gingon ganiha. Minilyon ka mga cells, minilyon ang gipagawas sa sperm gikan sa lalaki ug minilyon ang sa babae. Unya ikaw ra usaan nag-survive? Di ba grabe na ka bililhon? Grabe na. Way lain nga Junaid sa kalibutan, si Junaid kagampang ra gyud na. Ana ang Ginoo magkaigsuonan. Okay. Dirita magkaigsuonan aning gitawag postpartum depression. Kanong gisgutan ko man eh? Kanong giapil ko man dinhing dapita? Aron kitang mga bana makabaluta mo pahalon na o mosabot sa atong asawa sa dihang nanganak ni sila. Okay. Women are particularly vulnerable to depression after giving birth. Pagkahuman gina panganak nila magkaigsuonan, masilan ang ilang kahimtang. Kay aduna sila hormonal and physical changes og adunay sila new responsibility og caring for a newborn that can be over. Kana bitang nito nga na ang bata. Pagtanaw ni mga giunsa man ni paggawas. Kana una na nga imuhang gihuna-huna. Sunod kana bitong hala nana koy ati manon. Muna nga importante ang preparation sa hunahuna sa babae nga siya muburos ug magkaanak. Monang ang mga kabataan or mga babae nga makalitrag kaburos sa panahon ana sa pagpanganak, labirag wala maandam psychologically and emotionally, sigurado alang yun sa postpartum nga depression. Labira kung ang babae adunay kasinatian sa depression. Mga kaigsunan, mga kagilan. Unsay sunod? Many new mothers experience a brief episode of mild mood changes known as baby blues. But some will suffer from postpartum depression. Mauni ang serious nga condition nga nag-require mga lalaki, mga bana, active treatment, emotional support for the new mother. Makaigsunan, di pwede ni nga basta-bastahon nato ning at inyong mga asawa or ang babae sa panahon nga mananganak. Nga usahay mo ingon ra ba tayo, ay tindog na buhay oy, ay sig inarte. Kung kayo mo ingon nga, ikaw rin magkuhan sa diha, oy kay kuan bitaw ka, ana bitaw kay igsunan. Sabton gyud. Kay na ay postpartum usahay maglibog ra ba ang lalaki ani nga, nausa naman ning batasan sa akong asawa nga nanganak ra mo maglahi naman. That is a sign of depression. Naunya kitang mga lalaki, o di takabalo mo ditik ana, sa puto na punta dayon, masuko-suko punta. Dili, wa na sila maglangi, ang tinud-anay, sugod ni atake ang postpartum nga depression mga kaigsuonan. That is why support lang. One study found that postpartum women are at increased risk for several mental disorders. Mo na mo ingon, hala, medyo nawingig to. Kay nabughat. Kanang bughat nga giingon magkaigsunan, mo na'y postpartum depression. Mao man to kay bago mong nanganak mo nang dayon na nakuha na, nakulangan siguro tog kaon. Ha, dili na kulang sa kaon. Resulta na postpartum, kay taas ang risgo nga adunay mental disorder. For several months, una-una na to ha,
mulabay ang months after birth. Mao nay atong salabtunonon. So some studies also suggest nga ang women mo experience gyud og postpartum depression often have had prior depressive episodes. Ang kasagaran ka experience ni katupong mga babae nga nag-agi pod og naay before sila nagbabdos na anadaay depression. Mao na nga sa panahon sa pagmabdos kung mahimo lang dili gyud unta makasinati ang babae og depression. Some experience also during pregnancies, but it often goes undetected. Naapoy panahon nga sa ilang pagburos, pero usahi di na mamatikdan. Kaya usahi ingnon ra baday naton, yara na oy, naglangi-langi ra na, usahi sobra ra bagid kaayo. Kay bisan og way bunga, pakat katunta, kay naig bunga gyud. Ambot basab na ano? Ambot, di ko ka-reconcile anang pangala, unsa man na diha. Kung tinuod bagid na. Research suggests that visits to the doctor maybe mao nang pag-abot sa mga ingon ani magkaigsunan ato gyung i-konsulta sa doktor. Adto gyud na magkaigsunan. Okay. So karon, ani karon ang mga kabataan matupad sa Salmo 127 verse 3, ani karon ang mga kabataan mao ang panulundon ni Jehova. Og ang mga bunga sa taguangkan mao iyang balos. So see, ang mga kabataan mao ang ato nga panulundon. Og ang mga bunga sa taguangkan maoy iyang balos. So iya kinis Ginoo. Mo na nga si Jesus nagagamit usab niini nga misteryo sa pagkahimugso sa iyang pakighinabi kang Nicodemo. Kani bitong pagkahimugso nga sugilanon gigamit sab ni Ginoong Hesus sa panahon na istorya niya si Nicodemus. Kanis Nicodemus magkaigso na magkagalaan, usa ni kadakog ranggo sa Sanhedrin. Unsa man ang Sanhedrin? Kung sa ato pa karon Supreme Court, mga kaigsunan. Mao ni ang ilahang close kaayo nga encounter ni Ginoong Hesus kay kanis Nicodemus, mauwaw man ni kay hari-hari gud sa mga huwis. Matud pa. Posible ang tawag ana kung sa ato pa karon Chief Justice. Pero gigamitan sa Ginoo ang suliran ni Nicodemus pinaagi sa misteryos pagkahimugso sa tao. Sa may dugang diri sa Juan 3:3. Og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kun ang tao magpakatao pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Kani magong panahon na nga encounter ni Nicodemus ug ni Ginoong Hesus nangutana magud siya paunsaon niya makaadtos gingharian or maluwas makaigsunan. Muna ang tubag kay kani si Nicodemus huwis man lagi. So ang tubag po ni Ginoong Hesus mura po siya kuan po legalistic ang dating makaigsunan. Nga mato pa niya, gawas kung ang tao matao pag-usab, kung mausab siya, makaadtog langit. Pero di mausab, di kakita. Munang si Nicodemo pod, nagtuo nga si Jesus, naghisgot sa bahin sa lawas ng pagkahimugso. Munang nangutana si Nicodemo. Diri sa Juan 3:4. Unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao nga tigulang naman siya, di ba? Tigulang naman, anak pa daig usab. Makasulod ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og mahimugso? So, unsa may tubag? Makaigsunan. Apan si Jesus, wala magsulti sa physical nga pagkahigmugso. Siya nagasulti bahin sa espirituhanon nga pagkahimugso. Ang literal nga pagkahimugso, adunay duha ka gikinahanglan, di ba? Spermo og itlog. Pero ang espirituhanon nga pagkahimugso, aduna usab niini duha ka mga gikinahanglan. Unsa man? Unsa gani kadto? Si Kristo naghatag og tubag diri sa Juan 3:5. Sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak
Naragtubag, sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So, ang tawhanong pagkahimugso o sa kamilagro, apan aduna kini duha ka mga gikinahanglan. Ang formula, the sperm and the ovum mo ng itlog, ang igualis tawhanong kinabuhi. Ang espirituhanong pagkahimugso usab milagro o sa kamilagro. Aduna usab kini duha ka mga gikinahanglan. Unsa man ni siya nga formula, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Una, sa atong gisgutan, espiritu. O ang ikaduha, tubig equals espirituhanong pagkahimugso. So karon, ihimugso pinaagi sa espiritu. Matod pa sa Tito 3:5-6, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatao, pag-usab o sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. So ingon ana ang pagkahimugso pinaagi sa Espiritu. So sa dihang gitugyan nako ang akong kinabuhi ni Hesus, sa gingon dire, iyang gipasaylo ang tananakong mga kasalanan. Iyang giusab ang akong kinabuhi, gihimo niya akong bag-ong persona. Iyang gipagawas ang espiritu ni Satanas, og mipuyo sulod nako pinaagi sa iyang balaang espiritu. Mao nga ang espirituhanong or ang pagkahimugso sa espiritu nagkahulugan kini og pagkakonverter. Kung atong balikan, gusto na ko ni balikan nga punto magkaigsunan, nga gipasaylo tas Ginoo sa atong kasalanan. Giusab ta mga kaigsuunan. Og ang mga pamatasan nato nga wala mahiuyon nga mo'y ang espiritu ni Satanas mo'y nagagamit kanato, gialisdan kini pagpapuyo diha sa balaang espiritu, mao na nga susama kana sa gitawag nga pagkahimugso sa espiritu ug nagkahulugan nga kita nakonverter mga kaigsuonan. But pasabot gidawat nato si Ginoong Hesus. Unsa man po ning ihimugso pinaagi sa tubig. Dire sa Juan 3:23 ningon, og si Juan usab nagpabautismo didto sa Inon, duol sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig. So ang paghimugso pinaagi sa tubig, bot pasabot, bautismo makaigsunan. Mao nang ang pagpakatao pinaagi sa tubig, nagkahulugan siya og bautismo, mga kaigsunan. Mao na nga kinahanglan ba gyud kaayo kining duha? Kinahanglan ba gyud ning duha? Ang espermo nga walay itlog, walay tawhanong kinabuhi. Ang itlog nga walay espermo, wala po'y physical nga kinabuhi. Subot pasabot, either one nila wala, wagi mabuo nga paglalang mga kaigsunan, mga kaigalaan. Ang bautismo nga walay pagkakonverter, wala po'y kinabuhing dayon. Mao nang ang pagka-konverter nga wa po'y bautismo, gidawat ni Mos Ginoong Hesus, pero ay bautismo, wala po'y espirituhanon nga kinabuhi. So dili pwede nga magbulag ni sila. Ang pagka-konverter o bautismo, maunay muhatag sa espirituhanon nato nga kinabuhi. Sunod, ang kahulugan niini sa kani nga senaryo nga nahitabo sa bautismo. Ang bautismo nagsibulo ni sa pagkamatay, paglubong o pagkabanhaw ni Kristo matod pa sa Roma 6:3-4. Kung si Kristo sumala sa ato ang nasinati sa Semana Santa nga si Kristo Bernis nagpalansang og diha namatay, sunod gilubong, sunod nabanhaw. Kaning bautismo pod maupod ni ang simbolo nga sa panahon gidawat nato sa Ginoong Hesus ang atong karaang kinaiya
nga wala kahimot is Ginoo, mauto ang gilubong or pinaagis kamatayon ni Ginoong Hesus nga atong gidawat, gilubong tos tubig og sa imong paghawas gikan sa bautismo or gikan sa tubig, mauto siya ang gitawag nga susama sa pagkabanhaw. Mao nang ang tao kung makasinati siya og bautismo, na sinatian niya ang pagkamatay, paglubong o pagkabanhaw ni Kristo, mga kaigsuonan. Busa, pinaagis bautismo, gilubong kita uban kaniya ngadtos kamatayon, aron maingon nga si Kristo gibanhaw, gikan sa mga patay, pinaagi sa maya samahan, kita usab managawi diha sa kabag-os kinabuhi. Sa dihang si Kristo nabanhaw, sa dihang gikan tas tubig nga gilubong, ang atong pagkadili mao, paghawas nato, bag-o ng kinabuhi, sama kang Kristo nga nabanhaw usab, makaigsunan, makaigalaan. So unsa man ang metodo pamaagis bautismo? Paagi, pinaagi sa pagtuslob. Matod pa dinhi sa buhat 8:38-39, og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa. Silang duha, si Filipe og Eunuko. Mo na yung panahon katong si Filipe og Eunuko nagtagbo. Og iyang gibautismohan siya. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Filipe gisakgaw sa Espiritu sa Ginoo. Og dugang, og misugo siya sa paghunong sa, og sa nakahawas sila, gikan sa tubig, bot pasabot, natuslob, na-immerse ba? Nahumol yun. Paghawas, bot pasabot, ang bautismo, mga kaigsoon na may kagalaan, kanagang gihumol ang tao sa tubig, dayon nabasa, hawas na siya. Maunay tinud-anay nga bautismo kaigsuonan. Abi ninyo, dili ra ni karoning bautismo. Historically, bisan sa ancient nga mga churches, nagpakita gyud ang metodo bahin sa bautismo. Samaani, dito sa Iglesias Philippi, na sila yung una na, baptistry na. Makaigsunan, makahigalaan. Kani, sa Roma, simbahan sa Roma, na sila'y baptistry. Kana, baptistry na. So na ay pag-practice gyud sa bautismo nga tuslob. Kani, Leaning Tower of Pisa. Kaigsunan makahigalaan. Kani, during sa Middle Ages sa Cappadocia, Turkey, na ay diha gamay nga bangag, pultahan na siya magkaigsunan, pero ang ilawom ni ana, na ay baptistry. Oh. Subot pasabot, linguistically, ang baptize sa Grego is baptizo. I-immerse, i-submerge, ihumol yun. Sama ani. Kung makita ninyo, magkaigso na magkagalaan. Pero unsa may mga steps before ang tao bautismuhan. Una, paghinulsol. Ug maingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol, magpabunyag sa ngalang ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga maong Espiritu Santo. Ikaduha, tuuhi. Atong tuuhan. Kung sige ingon sa buhat 8:37, og miingon si Filipe, mahimo kung mituo ka sa bugos mong kasing-kasing, og siya mitubagong miingon, mituo ako nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. Ikatulong nga step, learn or pagkat-on mga kaigsuonan. Subot pasabot, gamitan kini og pagsabot. Una, ang paghinulsol. Mahinulsol di ay kagwa kakasabot. Sunod, nituo. Mutuo ba di ay kagwa pa kay buot. Sunod, ang pagkat-on, all the more nga naay gitawag natong understanding. Busa, ang mga steps sa bautismo, dapat naani siyang gitawag nga repent, believe, a genuine sorrow for sin, believe, tungkol kay atong dawat si Ginoong Hesus nga
manluluwas o Ginoo o ang ikatulo atong gikatunan mo ning pagdawat nato sa balaang kasulatan o kamatuoran nga naa sa Biblia. Apan karon magkaigsoon magkagalaan unsa man pud ning infant baptism. Di ba? Sa una mangkong panahon magkaigsunan, kaning gitawag si Agustin, para sa iyaha nga pagtuon, ang tao is sinner seminally. But pasabot, ang bata tuap, kuan pa, katong itlog pa, spermo pa, o ovum, sad-ana. Mao na iyang pagtulunan. That is why, nga mauna nga ang mahitabo sa iyaha, nagunahuna siya, tungod kay ang bata, or sa wala pa matao, sperm pa gani, sad-ana naman, maunang ni adtong 1311, namugna ang gitawag nga sprinkling ang puring. Ito bang iwisik-wisik sa bata ba? Dayon pod ka nang gitawag na to nga bubuan sa ulo. Mao to nga panahon na nga gi-officially nga gi-acceptar nga equally mura siya bautismo pod nga mura pod og gituslob. Tungod kay nagunahon si Saint Agustin nga ang bata na apagali sulod tago ang kansad ana. Tinuod ba kaha na? So bautismo sa bata. Ang pangutana, ang bata makahinulsol? Ang bata makatuo? O ang bata ba makakaton? So kaning tulo magkaigsunan, wala gyud ang bata ana. Aning bahina. Busa, ang steps nga giingon diha, di man maklaro di kayo, wala gid magtugot sa gitawag nga bautismo sumala sa Biblia. Di gyud mao. Mao nang kung atong hunahunaon, no such thing as original sin. Wala ginang-giingon nga ang pinaka-original nga sala nga mao'y atong gisunod. Ang tinud-anay kadtong sala nila Adan ug iba mao to'y pinakaunang sala. Ang kaning gitawag nato karon nga sala, ang nature ni nga ang tao gyud makasala. Pero wala nato giingon nga gibit-bitong sala ni Adan ug hantod karon mga sad-an ta. Buot pasabot dili na ingon na sad-an originally. Kay ngano man matod pa sa Ezekiel 18:20. Kay mao man na ang pagtulunan nga ang bata bautismohan wisik-wisikan kay gibit-bit ang sala gikan pa kang Adan ug kang iba. Kuha ninyo magkaigsunan magkagalaan. Ang giingon sala sa tao kanirang iyahang kanabang naay tendency nga makasala makaigsunan pero dili nato bit-bit ang sala ni Adan hantod karon. Kay unsa giingon diri sa Ezekiel 18:20, apan ang tao nga makasala mamatay, ang anak dili magantos tungod sa sala sa iyang amahan. Sama nga ang amahan dili pud magantos tungod sa sala sa iyang anak. Sa may labot na to sa sala ni Adan in taon og ni iba. Ilahi man po ni atong mga sala karon. Ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong. O ang taong dautan silutan po tungod sa iyang pagkadautan. So mao na siya. So karon, unsa naman lang to mga bata nga nangamatay pod? What about ang salvation sa mga kabataan? Unsa giingon diri sa Marcos 10:14? Sa pagkamatikod ni Jesus niini, katubang mga bata nga niduol dayon gipang-abog. Nasuko siya o giingnan niya ang mga tinun-an, paaria kanako ang mga bata. Ayaw sila pugngi kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama ni ining mga bata. Sigurado gyud ang mga kabataan nato adunay kaluwasan didto. Munang kung unsay sala sa ginikanan dili na bit-bit sa bata. Mga kaigsuonan. Munang karon kung atong balikon ang bautismo mo kanaog yun ngadto sa tubig aron simbolo sa akong espirituhanong pagkamatay o paglubong. So dayon muhawas ako gikan sa tubig
aron pagsimbolo sa akong pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi sa diha kang Kristo. Mao na nga kaning eunuko usa kini ka tresorero didto sa Ethiopia. Usa ka kahibulungan nga panigingnan tungod kay kini siya kung buot hunaw-naon edukado ni nga tao. Impluwensya ni sikan-sikan ni sa rayna. Kung imong tanawon, nagdesisyon siya nga magpabautismo despite sa iyahang katungdanan. Nagpakita sa kamatuoran mao nga gihan-ay sa Dios ang iyang pagpakigtagbo sa usak ka magtutudlo. Kay igura mo to sila nagtagbo ni Filipe. Wala magitutuyo Pag nag-istorya sila ni Filipe sa balaang kasulatan, ni desisyon siya. Bisan ang iyang ranggo, kung imong tanawon, kung imong ranggo ingon anak ka, nga naa ka sa haltado sama ni Nicodemus, di ka magunahon na kag murag lisod ni murag mauwaw man taan ni. Di ba magkaigsoon na magkagalaan? Pero unsay iyang nabasa. Usa siya nga nagabasa sa propesiya, di ay naa siya mga nabasa sa propesiya nga nakita niya sa Isaiah 53. O gidugangan siya gitudloan siya ni Filipe nga ang kordero nga nagantos mao si Kristo Jesus. Mao na nga og sa nagpadayon sila pagpanaw nahiabot silag tubig ug ang eunuko miingon, tan-awa anay tubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Og si Filipe miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo. Og siya mitubag, ako nagatuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa, og silang duha, si Filipe ug ang eunuko, na naog ngadtos tubig og iyang gibautismuhan. Unsa gani? Iya nga gituuhan. Nakatunan niya magkaigsunan. Mao na nga mahimo niya ang pag-ingon susihon sa anak pwede magidunta, di ba? Pwede gidunta mo ingon siya nga time pa sa kay mananghid sa ko sa akong rayna. Kay tresurero gud siya. Pwede niya ingnon nga ako sang pananghiran to. Pero wala gini ni haymo Kasi diha nga nasabtan og iyang nakita nga si Ginoong Hesus gyud. Mori mohatag sa bag-ong kinabuhi o sa pagkamatarong niya, ni desisyon siya magkaigsunan. Pwede po niya mahimo pag-ingon nga makigsulti sa ako sa akong mga kabinete kay perting uwawa baya. Kung naakas taas nga katungdanan, pero wala na niya kini himoa magkaigsunan. Hinunoa maingon siya, si Kandasi ang akong rayna, si Kandasi man ang rayna niya. Apan si Jesus ang akong hari. Although Kandasi rayna nako, pero si Jesus ang akong hari. Unsay iyang imando akong tumanon. Mao nang kining maong opisyal sa Ethiopia, usa ka kahibulungang panigingnan alang sa pagdawat sa santos nga bautismo tungod kay iyang gidawat si Kristo Jesus nga personal manluwas og nahimong nabag-o siya. Apan ang pinakamaayo nga panigingnan mao gyud si Jesus. Kaya unsa may nahitabo makaigsunan sa Mateo 3:16. Sa nabautismohan si Jesus, siya mihawas gikan sa tubig ug tan-awa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang espiritu sa Dios ug mikunsad nga nagingon og sa ingon nga mikunsad nga ingon og salampati og may pahuluna kini diha sa ibabaw niya. Abi ninyo kaigsunan katong salampati, it's a sign of the Holy Spirit nga ni adto kang Ginoong Hesus. Kung atong tan-awon, mismos Ginoong Hesus nagpabautismo, mga kaigsuonan. Munang gingon dire, musudon ako kanimo, bisan asa dadon mo, mukuyog ako kanimo, manluluwas kong Kristo. Matod pa ni James Elginberg. Kuan siya, alawiton. Ug matod pa sa Mateo 3:17, og ani akaron o sa katingog gikan sa langit nga nagingon. Ngayon ang amahan sa panahon sa pagbautismo kang Ginoong Hesus, kini maoy akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. That is why sa panahon sa pagbautismo mga kaigsunan sa tao,
Imaginarily, ang Ginoo mo ingon, kini mo ay akong pinalangga, kaniya may kalipay ako. Og ang kalangitan magmaya sa atong desisyon sa panahon nga ingon ana makaigsunan mga kaigalaan. Munang kita or ako magadaig sa Dios, ang akong magbubuhat nga ang espermo og ang itlog nagahatag kanako og taghanong kinabuhi. Munang gusto ko magpakatao pag-usab, pagkakabig sa sulod og pagpabautismo sa gawas alang sa walay katapusan nga kinabuhi. Mao kini ang atong pagampo. Mga kaigsunan. Mahal na mong Ginoo Hesus, ako nagampo palihog ablihi ang dalan aron mabautismuhan sama kanimo ug maglakaw sa kanunay kauban nimo. O Kristo Hesus, ako nahigugma kanimo, dawata ako, iapil ako sa pamilya sa Dios. Gusto nako silyuhan akong gugma nimo pinaagi sa bautismo. Umari ka sa Kalbaryo. Ang best nga example magkaigsunan maogyod si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Ang pinaka-best nga example sa pagtugyan sa kaugalingon walay lain kundili si Ginoong Hesus. Munang mga kaigsunan, tapos sa ato ang mga pagtulunan nga ginahimo dinhi, ang ato nga kinabuhi, kung gibati nato magkaigsunan nga doon na tay angayan nga bag-ohon sa atong kinabuhi, pinaagi sa santos nga bautismo tomorrow, pwede ta makahimo sa pag-join ni ana. This is just an invitation mga kaigsunan. Muna ato ni siya nga gitun-an. Tomorrow mga kaigsunan, naatay lasto nga topic nga hisgutan during sa Sabbath School. 8:30 na siya makaigsunan. Mao na nga gihangyo mo namo nga makauban pud na mo namo until sa divine worship kana po tay last nga topic pod nga nindot pod. Ingon ani lang gihapon alang sa pagpalig-on sa atong pamilya. Og pagkahapon mao na dayon ang atong culmination. Magdawat mo og certificate og katong among mga gisaad nga mga incentives. So tomorrow to hapon after lunch. So ayaw mo ka problema pod og mag-anita diri tomorrow kay libre ta og paniudto. Apil ning ato mga kaigsunan na amang tagoy kada Sabado nga libre nga paniudto. So basig mag-uul mo ba nga ang paniudto? Naatay giandam ninyo nga paniudto tomorrow mga kaigsunan namong mga imbitado. So we are hoping nga makauban mo namo tomorrow. Alang ni ini duha na lang ka topic gyud mga kaigsunan. Then pagkahapon naatay culmination. Ug naapoy pananglitan nga gusto nga mo sinati sa kasinatian na Ginoong Hesus alang sa pabautismo, pwede pod tomorrow magsulti lang mo kay ato ang ingnon atong pastor para ni ana magkaigsunan. So mao to karon nga kagabion, akong ihatag ang atong discussion sa atong mga facilitator for 5 to 10 minutes mga kaigsunan.